So karon guys, wala ko lang trabahoon ron. Alimpyuhan na ako guys. Oh. Taas-taas ning limpyuhon na ako guys. Kuyugi lang ko sa mga rap nako kay kabir man ning mga tirada nako karon. Binsar Apas Vlog. Ayaw kalimti mag-subscribe. Comment below. Subscribe. Binsar Apas. Okay naman, madara man siya. Inaanak naman ang tirada. Oo, dagang kiksagmot. Asa gong tirada gud ana oy? Ano na to siya guys? Subscribe guys. Masiguro na. Na guys, medyo hugaw pa na siya guys. Taud-taud pura kapangawanan guro guys. Muagi-agi usayang kubra ug banakon ra guys. Gamay nang malimtiwan ni para makastar. Karon guys, limpyo-limpyo na gamay guys. Di na kaayo bagnot ang ubos. Sa kagian ra sa kung mahiwagang technique guys. Ma-secure gining area. Umay na lang sagbot. Ano guys, okay na. Okay guys, dito na tama tong video guys. Shout out din ako ang Digos Tabay Mikoy. Shout out ang iChannel, shout out ang
Dewey Bactin, shout out. Ug ubang FB friends nako ug akong mga amigo, shout out sa inyong tanan. Po ni isa-isa akong tumog shout out. God bless you all.